Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. May buntag sa inyo tanan, mo ni si Dr. Kagapi, Doktor sa Kahanginan. Natay special guest karon. Mao ni si Doktora Francesca Nunez Kagapi. Ako ang asawa na siya. Psychiatry, child psychiatry na siya sa adolescents sa IPBM. Mao na siya ang dating Davao Mental Hospital. Mao na siya ang daplin sa Gmol ug sa Davao Christian. So, may buntag sa iyo tanan, mao ni si Dr. Kagapi, Doktor sa Kahanginan. Ang number nato 0991-215-3123. Usabon lang nako, ang number namo 0991-215-3123. Ang atong topic mangud karon is about child psychiatry. So, kanang psychiatry para sa mga bata. So, kung kinsa man tong gusto na nay mga pautana bahin sa mga ingana, labaw na katong mga anak nila na nay mga autism, ADHD, or dagan pa, di lang ako maansa kayo. Pero i-expound lang nato niya. So, good morning diya sa atong station manager Roy Johnson, kay Engineer Julius Luzon, mo na sa atong kauban sa booth karon. So, kung kinsa man tong mga mga problema sa mga ilang bata, siguro tingala sila pagdako ngano dili mo storya or grabe kalihukan, mao ni siya ang programa nato karon para sa inyo ni. Og kung namay mga pangutana bahin ana dito ta sa Facebook Live, mangutana ta dito or diri sa text messaging. Mo tong gi-mention akong number sa inyo. Sabon lang nako kay basig bag-o lang mo nagsugod sa kasulod. 0991-215-3123. So, sabon lang nako ang atong number 0991-215-3123. So, appreciate lang namo kung ang inyong mga comments related sa tuwang kuan karon sa tuwang topic, ha? So good ata, doktora. Unsa man ang child psychiatry? So, sa tanaw nimo unsa mang Good morning, Usab. Ang child and adolescent psychiatry, mura gihapon na siya pang-adult, no? Kay ang mga bata nato, mga bata ug ang mga teenager, maka-experience pud na sila og mga emotional, mga mood and behavioral na mga problema, no? Naapod katong na-mention nimo kaganina, ang naay mga autism o ADHD, pwede pud na sila yung mga behavioral na mga simptomas. So, unsa behavioral sa sa mga kana ADHD, Tagalog, behavioral sige sila ka kuan. behavior. Sayang panimot, behavior, batasan, batasan. Tama, Sir Julius. Tama, batasan. Okay, so ang kalahian namo sa naaman good ang developmental pediatricians, no? Sila mainly ang naga-manage sa mga kanang naay autism, ADHD, no? So sa behavioral side, pwede na sila, no? For example, na sila yung mga extreme na tantrums, no? Magpanakit sa sarili or sa mga caregivers nila, na mga mga either parents or mga iba pang family members. So, kana sila, no, mauna sila ang gina-refer sa AMUA. So, ang tantrums ka na magkisi-kisi kung magdili pagtagdulaan? Dili makakontrol og emotions, no, ipagawas nila sa pamaagi sa kanang paglabay or pagbunal, mga ingana. Ang makakita ata usahay kanang bata na iuntog ang ulo sa pader o sa salog, no? Kay dili sila ka-express sa ilahang frustration or sa kasuko. Kana. So, kanang mga ang first gyud namo ana na pangutana kapag naga-check up sa AMUA ang mga gamay na bata kay kung natan-awan na ba sila sa developmental pedia kay usually sila na ang mag-ingon, no, na ay kinahanglan makit-an og psychiatrist ang bata. So maliban sa ingana, mga neurodevelopmental na mga
kondisyon, no, kana sila. Ang mga bata pod pwede pod na sila maka-experience og kanang mga depression, anxiety, pwede pod na sila maka-experience syempre mga simptomas sa trauma, kana. So, pwede na mo na sila i-treat. Asa sila moadto una? So moadto sila una sa pedya. Kung naa sila mga developmental na mga problema, Saan? samaan ng dugay mag-istorya, or kanang naay delay sa paglakaw, lahi ang ilahang pag-socialize sa mga uban bata, no, naay mga problem sa pag alaga sa kaugalingon, kanang dugay sila na maka kaon na sila lang, or kanang dili sila makalingkod, magsigig dagan-dagan sa classroom. Usually ang mga teacher na ang makapansin, no, ug mag-ingon sa parents na ang anak nila dili kalingkod, dili makapaminaw, kana. So basta mga ingana na mga simptomas, developmental pedya usa na sila ang magtan-aw. Human kung matan-awan na sa developmental pedya ug makit-an na kinahanglan na ay mga uban pa na mga behavioral na unsa ba intervention unsa ang Bisaya sa intervention, Kailan buhaton para sa doktor. Oo, no, na management kay kanang mga usually ang treatment gyud ana behavioral, no, so diha musulod ang mga occupational therapy, ang SPED, speech therapy, ang uban kinahanglan og PT, physical therapy, no, naa na sila yung mga purpose, no, kada bata. So kung kana mga buhaton para sa bata kung kulang pa siya, humanaa gihapon mga behavioral na problem, no, pwede na sila i-refer sa AMUA. So gusto lang ako i-highlight sa inyo kay medyo lalom kayo ang iyahang ano ba. Kung kaning mga tao na wala kasabot og behavioral, muna siya mga batasan sa bata ng behavior. So, batasan sa bata. Tapos katong bata, wala siya ano ba, putay, dugay kay siya makastorya. Dugay kay siya makalakaw. Lahi ang iyahang pagdula sa ilahin bata, dili siya makatanaw sa isa ka bata, dili siya makatanaw sa iya magstorya. Kanang ano, or dili siya makastorya, dugay siya magstorya. Kana sila, moadto sila sa katong doktor na mutanaw og bata, pedya na siya. Muna siyang pedya. Nai-subspect ana niya na developmental pedya ang tawag ana niya. Murag iya na siyang specialty ba. Moadto to siya dito. Tapos pagtanaw niya na dili siya kanang tungod sa iyang problema sa iyang Development. sa iyang sa baba niya, wala siya problema sa iyang pag-utok, ana. Ipasa na nila sa child psychiatry. So, kanang nga na, ang storya magud ana kay ngano dili ka mo diretso sa child psychiatry. Kay naman goy uban na katong iya mga hormones, sa mga hormones sa lawas, kaning chemical sa lawas sa bata na dili pa siya develop, dili sila kompleto ba kay develop kuan pa man siya kanang nagadako pa ang bata ba, so mo to siya ang matambalan sa pediatrics. Okay, so kung ano sila ngano unsa ang definition, unsa man ang pagkuan na pediatric siya, na unsa mang edad, unsa mang kuan. Sige. So, ang kanang mga developmental na problem, no, or kanang na ay mga delay, no, na ay mga murag functional or kanang daily nila na kanang mga activities, no, na para i-take care ang kaugalingon, no, kanang mga ginatawag nato mga milestones, no, kanang mga abilities sa mga bata na kinahanglan nila ma-reach sa certain na age, no. So syempre 'di ba, mangutanan na pilay edad niya na nakatuon magstorya, first word niya pila ang edad niya, no, kana sila pilay edad niya na nakalakaw na dili na magunit,
So kana no katong mga example sa mga milestones no na naay certain age na kinahanglan nila maabot. Now, kung ang brain sa bata no so kana na mga ano man gud kana na mga kondisyon o mga simptomas nila tungod na sa brain development. So medyo lalom gid ang brain development no pero naa siya'y naay kinalaman sa pag physical na development sa brain o chemical. So kung naay physical development na naay delay, so for example, ang ga-develop pa man ang brain sa bata continuously no hantod sa mag 26 years old ta, ga-develop pa na. So naay mga uban bata ang brain nila no hinay or dugay ang development. So dili ka catch up sa ilahang murag physical na age. So naay ang ano nila, ang kakayanan nila is pang 3 years old pero ang edad nila kay 6 years old na. So kana sila kay syempre naapoy mga uban factors no na kung naa sila'y delay, ma-frustrate sila, ma-compare sila sa mga uban bata, no? Makita nila na ang mga kaano nila, kaedad nila kay mas taas na ang na-achieve sa eskwelahan or kaya na nila ang alagaan ang ilahang kaugalingon, no? Prone po na sila mo develop og mga emotional and mga behavioral na mga problem. So, good morning day kay Karim Sobong, kay Igagaw nako Beverly Hills. Good morning Gao and Doc Cheska. Happy birthday day to Mark Helua. Good morning kay Nelfa Dayanan Mulato. Morning Doc Cheska. Kay Juda Natividad, maayong buntag Dr. Kagape and Dr. Cheska, watching from Samal, Igacos. Annabel de Romol Pellegrino, good morning. Kay Feli Bariga Andres, good morning, watching from Digo City. O kay Marilucero, good morning sa inyo Doc, watching, listening from Davao del Norte. So, kung namin mapuntahan na, bahin diri sa atong kay medyo lalom po datong topic karon ba, dili kay ma-explain. Kung dili siya, wala kay mi, kung dili ba mo kasabot, or kasabot ba mo sa iyang giingon. Pero, kayahon lang namo, na hinahinay na mag-explain. I-try namo og i-simplify pa. Oh, tapos, diri kay text message, 160165 ang last number. Shout out to Ate Erlyn. Dr. Edward, good day. I'm happy kasi Wednesday na sad. More power, more listeners, and blessings. So my knee is relieved by Jane Fonda exercise aerobics. To all seniors, eat boiled kadaba, banana, do brisk walking siguro ni, and drink plenty of water. Tama kayo Ma'am Ate Arlene. So nadre, pangutahan na gikan kay 0899. Unsaon pagkabalo, delayed ang speech, walking, and kailangan bagyod ipa-child psychiatry. Unsay example sa mga milestones nga dapat? Well, pila ang edad ba ani na bata, no? Kay kana ang developmental pedia naa na sila yung mga tests na ginabuhat, no? I-examine ang bata, human na ay mga ipabuhat sa ilaha, na ay interview sa inyuha, no? Kung unsa na ba ang kaya sa bata buhaton. So example sa mga sa mga milestones na kinahanglan makabot, no? Daghan man gud kaayo na gina-assess na. So importante mahibal-an usa siguro pila ang edad sa bata, no? Okay, for example, dapat by 1 year old naa na siya yung mga words, no? Naa na siya makalitok na siya og mga words ug tama ang paggamit niya. For example, mag-ingon siya mama, pero nagamit niya og tama ang mama na words. So, mama para tawagon ka, mama para naa siya ipabuhat. So, ibig sabihin tawag niya ang imuhang atensyon, no? Lahi na siya sa mag-ingon lang og mama mama, pero dili di ay siya ginagamit og kanang tama. So, naapod tay kanang dapat makalakaw na ang bata, no, na siya lang ang makatindog, dili na siya manggunit, dili na siya kinahanglan i-assist, no. Naapod na yung age na na sila, murag na ay sabaan na, murag
deadline, no? Kumbaga, na So, ito paano mga na edad to ato. ng mga For example, late ano yung na. speech o walking, sa mga deadline, anak. Sa speech o walking na gid na sila sa 1-year-old, no? Less than 2 years old gid na sila. Unya, ipakita tayo mong pagkagwapa dito sa camera, kay tingala sila nga di kagatanaw dito. Sige, so unsang deadline? 1-year-old ang deadline sa speech o walking. Kung dili na siya kalakaw, Yeah. Kung late, no, or ano, syempre, naatay mga, ikonsidera na nga, no. So, number 1, kung delay ang speech, makadungog ba og tarong ang bata? Kay basig, dili makadungog og tarong, no. Usahay, ang kanang ilahang hearing screening sa newborn, normal, pero, delayed kaayo ang speech, dili gihapon sila makaingon na normal gyud ang hearing. So most of the time gid na namo i-refer na namo for assessment sa iyahang hearing. Ang delay pud sa speech daghan pud factors, no? Ginaistorya ba ang bata sa balay? No? So dili na siya automatic na dito lang ta sa milestones magtan-aw. So i-assess pud na kinsa ba ang kauban sa balay? Unsa ang ginabuhat? Gina-engage ba or ginaistorya, ginadula ba ang bata, no? Kay lahi man na sila sa kanang magtan-aw lang og cellphone or TV, kay dili gyud sila maka tuon o communicate ana. So no, kana sila ang kanang mga late sa paglakaw, syempre naatay mga uban pa na mga neurological, mga kondisyon sa utok, no, na ikonsidera nganong di makalakaw, basig physical, no, basig na ay problema sa muscles, ingana. So daghan siya i-consider. Dili siya automatic na pag delay ang bata, naa na gyud siya disability or naa na siya dayon na disorder or problem, no. so nanay pangutana diri from Christy Cadaves Rodriguez. Good morning, Doc. Kung kiyat ang bata pero kasabot man imong storyahan, consider ba dayon na ADHD? So, depende na pud sa edad, no? Kay naa may certain na edad na acceptable pa na pagka-hyper, no? Kay, di ba, kanang sulti sa mga tigulang na mas mabalaka ko kung behave kayo ang bata, no? Mas mabalaka pa sila kaysa sa kiat ang bata. Now, So- kung maistoryahan siya, na maglingkod ha, maghulat ta, maistoryahan. Tapos maminaw siya, no? Kaya niya at a certain time, no, na time duration kaya niya. Plus daghan pa man nag criteria nato na ikonsidera. So dili lang siya na hyper siya kay natural man sa mga bata magdagandagan, no, na maglihok, magsigig tindog, ingana. Pero depende sa edad. Kung 10 years old na siya, mandili gihapon makalingkod, na gid siya problem with hyperactivity. Pero kung 2 years old, 3 years old, no, na hyper siya, sige dula, ingana, naapatay mga uban pa na murag criteria na tan-awon nato, no, naa ba siya inattention, no, dili ba siya maka focus sa iyahang ginabuhat, no? So daghan na sila na criteria. O kana sila ng mga symptoms naka-affect ba na sa iyahang kanang functionality, kanang daily niya, no? Naka-affect ba na sa pag-self-care niya? Dili ba siya makakaon na kay sige dagandagan? Dili ba siya maka answer og kanang mga exam sa school kay dili siya makalingkod og dugay? So daghan mga factors pa na. So dili pasabot na kung hyper ang bata, ADHD na dayon. Okay, so good morning day. Unahon ako ning kay Ma'am Jennifer Goviera kay ngingon siya handsome daw si Doc og Doc Pretty. So salamat kay Jen. So good morning diri kay Christy Cadaves Rodriguez. Mao ni siya ang iyang nag-question diri. Kay Marivi Gadiane, kay Joey Abrasaldo watching here from Qatar. Layo-layo po day ka. Ma'am Juvie Soteranya, good morning Doc. Kay May Gake Dakibig, sige po ni siya sa to ha. Okay, Sarah Ketching Krichever, good morning. Good morning sa inyo tanan na nagapaminaw karon. Natay special guest manggod karon ang child psychiatry. So si Doktora Francesca Nunez, mao na siya ang IPBM. Mao na siya ang Institute of Psychiatric and Behavioral Medicine. So di kayo na ko memorize.
Ang napoy na rin pangutana gikan kay 2254. Pwede ra ba ipa-check up ang bata maski walay symptoms para sure lang asa ipa-check? Mm. So, tama, no? Dili kinahanglan maghulat na kanang syempre ang mga mama na ama na yung mga instinct, no? Maternal instinct. So, makita nila na kung mga valid naman na mga worry sa mga mama, pwede lang yun magpa-check up. Dili na to kinahanglan hulaton na ay problem, no? Kay kung late na nato ipatanaw, medyo layo-layo na ang atong apason or habulon. So, pwede, kung naakay makita, no, na mga red flags ba, naakay worries, no, kay dako man pud og factor ang parenting or syempre kung ang mama sige worry, no, sige bantay sa iyahang anak, sige og kanang himantay na ala, okay ka ni siya, ing ana, mag-worry siya, no, maka-affect pud na sa iyang parenting sa bata. So, pwede ra magpa-evaluate, no, pero gamay lang man gud ang developmental pedia o child and adolescent psychiatrist sa Davao. Developmental pedia, 5 na sila kabuok. Child psychiatrist, 2, no? So, kung magpa-check up, no, kung naamoy gamay na worry, samot na sa developmental pedia, magpa-appointment na gyud mo daan kay 1 year ang waiting ana. So, syempre 'di ba sa 1 year na daghan na kung naay delay ang bata, kung man mag-ingon pa ta na ay tan-awon nato basig mahabol pa di ay niya. Human kung makita ninyo na medyo naa na gyud problem, maghulat pa mo og 1 year. So 1 year ang appointment? Waiting list na 1 year. Developmental pedia. So na kay problema sa bata karon, 1 year old na siya. Sobra pa 1 year old pagkitaan sa pedya. Dugay yun, no? So Kay dugay. gamay lang sila. So habang karon pa na kay murag duda, patanaw na mo. Appointment na mo kay next year pa man mo makitaan. Kay 1 year man na siya. 1 year pa. So ingana na siya kalisod. Okay, so nadiri kay Ate Arlene, Doc, son of my friend. Pag mukamang or mukrol imbes ambante atras maninon, okay lang ni, good day, sad kay doktora. Kay Ate Arlene. Bago lang ni na mo giistoryahan kay among anak ing ana sa una, do. Dili man gud na nila kanang ma-perfect dayon, di ba? So pasabot naga-try siya, no? Ginaano niya og kanang tuon kung unsaon. So, depende na, no? So, kung unsa ba kadugay na ing ana paatras ang iyahang pagkamang, no? Or, pila ba iyahang edad? 10 years old na ba ni? Again, no? Dako kayong diferensya sa edad. So, kung ga-start pa lang siya na magkamang, human paatras, okay ra na. Tudluan lang ninyo. So, pasabot, kay ga-develop pa man ang iyahang leg muscles, no? Human, mo connect pa na sa iyahang utok, no? Kay planning niya, unsaon ba ni? Gusto na ko mag-adto dito. Magkamang ko, pero nganong paatras. So, part na sa iyahang learning, no, na i-develop niya ang skills para ma-forward ang iyahang pagkamang. So, I hope na answer na ko, no, ang pangutana. Tudluan ang bata. Ngay follow-up question ni Dre, unsaon pagpa-appointment? Naba sa SPMC? Ang developmental pedia, naapod na siya sa SPMC, no? Pwede ninyo dili ko familiar kung unsaon pagpa-appointment man gud dito kay murag dito kung sa SPMC almost 2 years ang appointment pas dugay kay syempre daghan pasyente no na nagapa-appointment. I think ang ato gihapon text gihapon ng ilahang means no na magpa-appointment. I-try na ko og og kanang search kung unsaon pag pangutanan nako i-inquire nako human among i-post na lang sa Facebook page. So kung kinsa tong natingala kay nga nagstorya siya na nami anak, ako ang asawa din ni si Dr. Francisca Kagape. Kasi natingala mo namin ako'y anak sa lain. So ato ang Nadri kay Sara Densing Crichever, good morning. Marilyn Pohas, daily gyud ko maminaw sa radyo sa imo pang daddy. Salamat kay Ma'am Marilyn Pohas. Kay Ruby Villadargaro, good morning. Pa-shout out watching from Libudon, Mati. Ika lang media sa Mati. Saturday. Kay
Kay Karim KR Sob, gamay ra jud mo. It will take time bago makater. Solusyon, tawagin ninyo permi lang sa secretary. Basig nay mag-cancel na patient, maka-insert mo sa schedule. Tama. Tama. Naay ing ana, no? Kanang mga kalit mag-cancel. Oo. Na ay waiting list. So, manawag ang secretary. Pero kinahanglan, reply good mo dayon. Kay taas, gid kaayo ang waiting list, ana, no? Mag-clinic na sila hantud gabi na. Gabi na sila mahuman. I-try good nila og cater as much as they can, no? Pinakadaghan na Mga buutan makaya. man na sila, mga Oo. pedya. Ang surgery pa, biyaan mo diya, bahala mo diya. So, kani si doktora, o sa abon na ako, kay klaro lang nako ha. Naay developmental pediatrics, mo na siyang doktor na motanong bata. Ang subspecialty niya, development development nila. niya ang subspecialty. Kato sila ang mutanaw atong first. Pag naay problema nakita nila na naay psychiatry, mao na ni si doktora, child psychiatry. Emotional or behavioral Ah. na mga problema. Labaw na kato mga depression. So, kaya ng storya, kano sa ang bata ipatanaw kung naa siya depression. As soon as possible, syempre, no? Kay unsa man ang ginakahadlukan nato sa mga bata na naay depression. Ikaw na sa nato, unsa man ang sign sa depression. Depression. Oh. Okay, so ang depression lahi na siya ha sa sadness, no? Or sa kanang kung masad ta, malungkot, no? Sa bana sa Bisaya maguol. Mm. Maguol. May pa ka, kibalo ka. Oh. Okay. Pirmi man namo ginagamit. So kung ang kanang kaguol na continuous siya, no? Kay syempre kung karon, nabasted ka, maguol ka. Oh. Human, unya, magdula kag computer, lipay na ka. Human, may numduman na pod nimo. Ay, nabasted ko, no? Maguol na pod. Dili continuous, no? Ang kaguol. Tapos, Ang sa depression, samot na kung mag-abot na og 2 weeks, no? Naguol siya. Plus, naapay uban simptomas, no? So, dili na niya ma-enjoy ang mga ginabuhat niya, naanay mga pagbag-o sa tulog, sa kaon, no? Either mo kusog or muhinay ang kaon or ang tulog mo sobra or dili makatulog. Naanay problema sa pag-function, no? Sa eskwelahan, dili naka-concentrate, no? Murag magsigig hinuktok, dili na sila feel na malingaw sila or motivated sila or ganado sila mo eskwela. Na ay mga mga uban simptomas sama ana makahuna-huna sila, no, na angay pa ba ko mabuhi, no, tungod na sa kay ang medical condition na depression, chemical imbalance man na siya. So dili nila makontrol na. Pero ikumpara sa kanang kung sad lang ka, daghan ka mahuna-huna na ay ano ko be, mag-adto ko dito sa akong amigo, magstorya ko, magdula ko, ing ana. So, ang mga naay depression, usahay, or most of the time, dili na sila kahuna-huna, unsaon para mag-okay ang ilang paminaw. Now, sa mga bata, o ka na mga teenager, na sila murag mga unique na simptomas sa depression. Dili na sila katulad sa mga adults, no? Sa mga bata, usually, magmugawas na as irritable sila, no? So, kung mapansin ninyo, ang inyong anak, nagamay, irritable kay suko pirmi, dili na makigdula, naalang sa balay pirmi, no? Di siya ganahan mag-istorya sa inyo ha. Sa mga teenager, aside sa kanang normal na, di ba, agi man kag pagka-teenager, no? Wala, nagritso na ako katigulang gritso. Paulag gritso ka na ay time na irritable gyud ka kay tungod sa hormonal changes. Pero katong pagka-irritable, kung significant na ang effect niya sa relationship sa family, no? Extreme gyud ang iyahang kasuko, kung suko gyud siya kay murag end of the world na gyud, no? Plus katong mga uban pang simptomas, human maka-affect na sa school, ano man na sa mga teacher, mapansin sa teacher, dili na siya participate kaayo, gamay na iyang mga grado, kana sila, no? Mga signs na sa depression, check up gyud na sila dayon. Ito sa itong mga teenager na samad-samad rin. Okay, good question, no? Dili lang teenager na ay mga ang pinakabata na tan-awan nako na
self-harm or nagakat sa ilahang kamot. Kay na ako'y 6 years old, no? Kana siya, taas kay na siya na topic, no? Walag, i-try na ko siya Pamubo. i-summarize. Kaya makatulugon kong paminaw sa iyo. Taas kayo. Yeah, no? Dugay na siya kay, taas siya na explanation. So, i-explain lang nato ni sunod. Mag-break lang sa tag mga 5 minutes. Nya, balik ta diri. So, mao ni si Dr. Kagape, doktor sa kahanginan. May buntag sa tanan, balik sa takaron sa doktor sa kahanginan. Atong special guest, si Dr. Cheska Nunez Kagape. So, ang number namo is 0991-215-3123. Usabon na nako, ang number namo kay 0991-215-3123. Mali si Dr. Francesca Nunez Kagape, child psychiatrist siya sa IPBM. Mao na siya ang mental hospital. Dili dapit sa may Gmall dapit. Kung katuod mo na dati. So, nadiri pangutana, gikan kay 0899. Paspas lang ba na maayo ang bata pag naay depresyon? Pila pud ang gastos? Dugay pud ba ang appointment sa SPMC? Unsaon pag-appointment? Sa SPMC, sa pagkakaroon, wala mi appointment. Walk-in, pwede mag-walk-in, no? Pero usahay, naga-cut off kay naay mga adlaw na daghan yun kaayo pasyente, no? Kabalo si Dr. Ani, sa oras mi gauli, no? Mapasmuhan in tabon, kay maghulat man sa ako, usahay magabihan na, kay daghan yun kaayo og pasyente. Wala mo daw na ako siya kaon daw kuno ay. Para sweet daw. Sweet daw, para sweet. No? So, ang depression, depende ang duration, no? Ang kadugayon sa treatment. Number 1, depende sa severity, no? Kung early ba ni nagpatambal or dugay na, months na ang gikadugay. And depende sa support system, no? Supportive ba ang parents? Nakasabot ba sa iyang sa iyang kondisyon? Depende po sa coping niya, no, sa bata. Ginaunsa ba niya pag handle kapag naa-shy ka ng mga problema or kung ma-stress siya, no? So kana appeal na sila sa treatment. Dili tanan na mga bata na naay depression kay tableta dayon, no? Kanang tambal dayon. So, depende yun na sa severity, depende sa mga uban pa ng mga factors, o depende sa support sa ilahang family, parents, no? Ang gastos, sa pagkakaroon sa SPMC, libre ang konsulta, no? Na-sponsor. Di na ako i-mention, no? So, shoulder sa consultation fee sa mga patients. Di city government na? City government plus naaman pud good supplement pa ng mga nagatabang pa, no? So, gilibre na nila ang konsulta. So, na bayad gamay? Sa konsulta, sa pagkakaroon, wala. Ang tambal naman, no? Kung available sa atong hospital, most of the time available man dito, no? So, pwede siya maduol og syempre mga social worker nato, no? Pwede ta mga og assistance, daghan mga local government na mga units pod na hatag og assistance. So, kung gasto, dili gid siya kaayo inana kamahal, no? So, dili nato na hulaton na kanang severe na or kanang lala na ang ilahang problem, no? Samot na kung maapektuhan na ang school, ang relationships, no? Ang ilahang physical health, para maagapan nato na maglala. So, ang katong i-continue lang nato tong nagapang Nagakat. nagiginasaktan niya yung sarili ba? So, daghan na siya karon, no? Number 1, ang uban makit-an nila, no, sa social media, sa mga classmate nila. So, importante gyud na ato ang istoryahon ang atong mga bata. Kato naman na mga bata na
ilaha gyud ka og galingong ano no murag desisyon no na mag-cut sila depende na sa ilahang pagtuo no sa pag-cut. So katubang pag-cut tuo ba nila makamatay ba to? So ibig sabihin suicide attempt no kung sa pagtuo nila na dili man makamatay pero ginabuhat nila para ma-release ang ilahang emotional pain. Tawag nato ana non-suicidal self-injury or NSSI, no? Dili siya suicide attempt, pero nagyud siya emotional problem syempre, no? Kinsa man pud ang walay problema human mag-cut lang. So kana sila i-check up gihapon na nato sila, no? Kay para matambagan kay kaning mga bata, no? Mga teenager, samot mga teenager, dili gyud na sila usually mag-open up dayon sa ilang parents, no? Kay kana na edad mulin towards friends gid na sila, sa peers na gid na nila, no? So kung dapat bata pa lang ang mga anak, mag-establish gid ta og relationship sa ilaha para sa mga ing-ani na mga time pag naa sila yung mga problema, ma-feel nila na safe mag-open up sa ilang parents, no? Ma-feel nila na matrust nila ang ilahang parents ba, no? Na dili sila i-judge, na paminawon sila, natabangan sila, para dili mulala ang kanina problema. So, ang kuan na, makita ba nila? Makita nila na isamad-samad rin? Usually, ginatago na nila, no? So, nasa clinic ka na mga, di ba, init man ka ayo lately, human na ay musulod, naka long sleeves. O, ano na gid na siya? O, sahay, syempre, mga na gid me, no? Na, nabay time, maghuna-huna na, murag na ay urge na gusto nimo i-hurt ang kaugalingon, tanawon din na most of the time ginatago na nila, no? So dili lang na diri sa arms na ay uban sa hita na ay uban sa wala man siguro yung bata na naminaw, no? Not to give you ideas ha. Na ay uban diri itago nila, no? Kana sa sila ribs. sa ribs kanang matago ng mga areas, no? So, good morning day kay Marilyn Pinheiro. Good morning Doc Agape. Always ko nagapaminaw sa DXUM imong programa. Nagatanap po ko sa inyong live karon. Salamat kayo. Kay Sir Jan Padilla, si Jan. Good morning Doc and Doktora. Kay si Antonio Dalayan, si Bogong. Good morning sa inyo diya. So, katong bahin sa siyempre atong topic karon child psychiatry man. So, unsa man tong mga klase-klaseng kailangan ipakita sa child psychiatry. Katong ganina self-harm to siya. So kaning bahin sa nastorya naman po siguro ang ADHD. Ang sunod na sa dato katong autism. So unsaon nimo pagkabalo na nay autism ang imong bata? Okay, kani kay naagid sa pangalan, no, autism spectrum. So wide gyud kaayo ang variety, no? Dili tanan na autism same og mga symptoms. Lahi-lahi na sila og mga simptomas. So kato ang mga red flags usually, no? Ang kanang sa mga obvious na ay autism, kanang baby pa, bata pa, wala poor eye contact, ginaistorya nimo, murag wala ka naga-exist, no? Dili niya ang back and forth na communication ba kay dili appropriate. Tapos kung mga naa sa 3, 4 years old na siya, human na ay mga uban bata, dili gihapon siya makigdula kay normal pa man ang parallel play pag 2 years old, no? Kasabot magdula ang isa ka bata diri, tapad sila pero dili sila gadula sa isa't isa, no? Pag older na children, dili gihapon, tapos na ay mga sensory na mga problems, ay uban sensitive sa mga texture, sensitive sa pagkaon, ang gusto lang nila kay kanang crunchy or dry, na ako'y uban na dapat sabaw lang, na ay uban na milk lang yun ang gusto, no? 4 years old na. So wide kaayo siya na na spectrum. So kung kanang mga red flags na makita ninyo, no, na ay mga uban na mga bata na hand flapping, na sila. Tama na sa TV katong si Ben Stiller ba to? Something about Mary. Hand flapping or tiptoeing, kana sila mga na sila, no, mga obvious na apoy mga dili kayo obvious na mga signs kanang bata na apoy uban na either indifferent or kanang wala gid sila pakialam sa ubang tao, na ay uban na overly close dayon, no,
bago lang nila na nakaila, i-ano na nila, magpakarga, i-hug and kiss, no? So, na spectrum gyud siya. Now, kung ingana, no, kay spectrum man siya, daghan possible na mga maging emotional problems, no? Kay yan, pag teenager nila, ingon ko kaganina na mas leaning towards peer sila. So, ma-feel nila na anong dili sila like or dili ganahan ang mga classmate nila sa iyaha, nganong wala siya friends, nganong parang feeling niya lahi siya sa uban bata, no? Prone gud na sila sa sa mga emotional pud na mga problems later on, no? Ma-anxiety pud na sila. So, daghan pwedeng maging problems din. Naisip niyo ba tong bata pa ka, nari kay mga classmate nga na, no? Yes. Pero Oo. autistic dito sila. Oo, no? So, naagi spectrum na magani mga autistic na mga doktor, mga lawyer, no? Ano gid na sila katong Attorney Wu. Yun ba yun? Series na siya sa di ba? Kung katanaw sila K-drama. K-dramas, no? Yung Good Doctor, autism po to. So, spectrum gid siya. Naon ko ni Sir Julius niya, so yung paminaw ning do. Naabot na sa K-drama. Kana. So, daghan siya. Para lang basig makarelate tong mga uban ba, no? So, kana siya, daghan, no? Daghan tag mga behavioral, occupational na mga therapy para matabangan sila, ana. So, kung mga tao na ta, kay naging diri si Ma'am Junicia Panyahinog, kana doktora, very interesting ko, ana, nga topic, autism. Yeah. Good morning day kay Ma'am Russell Garbo. Good morning, Ma'am. So, pag ingon na gipatambal ang autism, mahimo ba siya normal? Kana ang pangutana. Well, dili na to ginatanaw gyud ang autism o ADHD, na kanang disabilities gyud na sila, no? Neurodivergent, pasabot, compared sa general population, Sakit no? sa kong ulo atong neurodivergent. Lahi ang ilahang brain sa mga uban na tao na walay autism o ADHD, no? Pasabot ana, well, wala man gyud isa ka murag model sa brain na normal na mo gid na siya ang basis na to sa normal kay lahi-lahi gyud ta og mga brain tanan, no? Naantay mga quirks, may mga pagka-weird ta tanan, no? Pero dili maabot sa point na problem siya or disability siya. Ito lang kay ang ADHD o autism na gyud sila kanang criteria, no? O kaya nila ma-achieve sa mga tao na walay autism or ADHD. Pero syempre naa sila needs, no? Pagpasabot ana, no, na naay adjustments na kinahanglan buhaton. So dili pasabot na naa gyud sila IQ problem or kanang intelligence na problem dayon. Naa lang variation, no, kung paano sila mag-learn. Pasabot ana, no, ADHD. Naa gyud ways, no, na mapatuon nato ang mga na ADHD, no? Dili sila pwede kanang big class dayon kay syempre ang teacher dili na sila ma-focus og tudlo kay daghan man sila sa classroom, no? So natubag na ni pangutana ni 0899. So pwede ra gyud maka-function ang autism, pwede siya. Pwede. Ano sa dapat butangan og intervention? As early as possible, no? Kay tungod kanang mga maglisod man sila. So katong mga milestone, no, na every month, every year na sila dapat ma-reach na milestone, maglisod na sila ato. So kung dugay pa, murag layo-layo gid ang ilahang bawion, no, na kanang i-learn. So as early as possible, yun, mas wapo. So gusto na ko iyan ang background ngano ni na autism. Na tanaw sa medical na field na sa kapaspas sa iyang growth sa iyang brain, ang connection sa iyang mga synapse or kana mga kung electrical wire pa na may mga connection na sa brain, wala siya connection. So lahi siya nahuna kaysa normal na tao. Pero naa siya capacity na may mong normal. Kuan lang dahil lang yan at panahon. Maka-develop ng skills ng mga people na walang autism. Pero hindi to the point na maging mahimong kapareha
no, na mawala gyud ang iyang pagka-autistic, na mawala katong autism niya. Matudluan siya og skills na kaya pud niya mo function katulad sa mga bata na walay autism, pero dili na to matanggal tong autism. Okay, lahi gid sila. Lahi gid sila ba? Dili gid sila pareha sa normal na tao. Murag og tao kun na di kabalo mo luto, tudloan siya unsaon pagluto. Correct. Katong autism, tudloon siya unsaon pagstorya sa ubang tao, sa social skills. So yan ang autism, murag lahi gid siya ba? Lahi ang iyang pag gusto lang ako i-explain sa inyo kay tingala ano naman yung autism so ni sakit ba ni? Hindi na siya sakit. Meron variety sa Variety sa iya ano ba? Oo. Kung lain tao na color yellow ang naong, na po iban black ang naong. So pareha gyapon nila, lahi gid siya ba? So unsay therapy ana doc? Therapy for autism. Good morning, gikan kay Arlene Dionio. So, therapy, no, pwede ta mag-start ana sa occupational therapy. Occupational therapy, pasabot ana, therapy na siya, natabangan ang bata sa mga daily skills na kailangan sa daily life, no? So, okay, syempre, maglisod man sila, ang uban, pilian kayo sa food. So, syempre, in the future, problema ana, nutritional problem na food, no? So, part na itabangan ng bata mag-explore og mga textures, og mga kanang mga lasa, no, dahan-dahan. So, example ra na siya. Social skills po dahan-dahan, no, itabangan na sila. Under pud gyapon na siya sa occupational therapy, no. So mo ni pangutahan ni Ma'am Junicia Panyahinok kung nabay therapy ang autism. So na Occupational therapy. Na akod uban speech therapy, no. So, ang waiting list po sa speech therapy, anak po, no, mga 1 year. so kulang ang mga doktor sa inyo actually. So tag 1 year ang iyang appointment. So kung na mo nakita na problema sa bata, magpa-appointment na mo dayon sa mga sekretary ato nila. So kita itong mga ano na diri i-usab daw. Mga developmental pediat, si Dr. Flavier, Dr. Fortuna, Asa na sila? Davao Doctors, si Dr. Isagire sa Brokenshire, Dr. Buenaventura sa Ecomed, Asa mga recommend? Deha sa Ecoland, Harap sa SM. likod sa SNR. Hindi, likod sa hindi, mali, iba pala yun. Recommend mo kay Ecomed, at bang sa SM, SM Ecoland. Ecoland, no. O Dr. Rodriguez Go sa MDMRC. So katong gipang mention na mo, mora to sila ang developmental pedia mo nang kung iyan na kadaghan ng Davao City na residents, isa gid ka year ang inyong appointment. Karon naabay mo ta Andre gikan kay Ninita Undoy Dok, unsa gyud ang main cause sa autism? Good morning. Naka-idea? Main cause? Main cause. Wala pa gyud, no? Wala pa gyud na found out unsa, pero naay mga risk factors. So number 1, syempre kung naay family history, no, kay Kung naay biological problem man siya. So murag gihapon siya mga uban pud na medical conditions, no? So kung may mama papa ingadto na pamilyang autistic ba? Pinsan. Pwede po mga daw inyong anak. uncle, Oo. Na magingana. Pwede pod. Syempre, habang gadi pinaka-sensitive ang brain development, habang naapa sa tiyan, no? First trimester, pasabot, first na 3 months sa pregnancy. So, kung naay mga pwede maka-harm sa brain development anak na time, no? Na-stress ang mama, nagkasakit ang mama. So na-stress ang mama, maka-autistic din ang anak. Dili naman risk lang. I-add siya sa mga risk factors, no? Sama pod anang diabetes, di ba? Dili man kung naay family history, definitely magka-diabetes gyud, no? Naapod gihapon na lifestyle. So, balik na sa autism, no? Kung ang mama nagkasakit, no, na-stress, or ang pagpanganak sa bata, no, na ay complications, no, nag-infection ba, pagpanganak, na problem ba sa delivery, no, nadugay ba o gawas, no, so daghan mga possible factors na pwede makakos no, preterm ba ang baby, no, at risk talaga kay wala na complete ang development niya sa sulod sa womb.
Tigulang ng parents. Sigulang na ang parents, no? Isa po na sa factor, High no? risk, high risk. High risk Oo, na siya. high risk po na siya pag advanced age ang parents. Kung saan pasabot sa advanced age? Kung saan edad? Well, sa mama, syempre, ang tawag anak ka ng mga elderly, primary, or mga ano, no? Nasa 35 ba? 35 na karon. Sa una, 40 35 and karon, above. ibaba na nila. 35 and above, no? Advanced age na na siya sa mother. Siyempre, ang father, no? Hantod unsang age na pwede makaanak pa. 60s? Pero 70s? studies, pag 50 years old and above ang father, pwede na po na siya makakause o problem sa anak. Sa bata. Sa bata. Yan. So, kato, no? Kay, isa po na sa rason nga nung nagdadaghan, no? Nag-times 3 na ang sa autism, aside sa advanced age na nagaminyo, sa una, magminyo ang mga tao, 20s, no? Wala pa 20. Karon 30s na, no? So, syempre, mag-take time pa na magkaanak. So, risk factor siya. Again, dili pasabot na definitely magkaroon. Risk factor lang. Okay, so nadiri kay Auntie Elna sa Balyero. Wala pa na umani, but I think dapat na part 2 ani na topic. So, actually, free time lang ko ni doktora mo na. Holiday man good ron. naabot sa diri. Nag-training, actually, training pa ko karon of child and adolescent psychiatry. Mao na ako sa SPMC. So, karon holiday man, wala man clinic. So, nag-guess na lang ko. Guess na lang siya karon. Pero sa sunod siguro kung night time, Ganun aba na ay holiday na pud na Wednesday. na siguro yun. Mabalik na sa dire. So, ikuha na rin yung mga pautanan ninyo na kung ano na tubag tanan sa patong mga kailangan natin. Naapa ba? Ako ba yung mga pautanan dire? Try pa na mo og kanang isakto sa oras. Oo. So, ang kuha na ni, kumutahay lang. Niyato siya dito sa SPMC. Dito sa, kung saan mo lang first ato niya? Ang process sa konsulta, sa guard man na magsugod. So, manguta na, magkuha mo number sa guard, manguta na mo sa ang next na step 1 to 4 man na siya usually, no? Naaman dito daghan mapangutan-an. So, ayaw lang mo og kakulba pagsulod dito, no? Kay syempre ang stigma nato, no? Kung mag-adto og mental hospital, no? Kay syempre hadlok sila ang sabana na adiha, no? Pero ang mga karamihan sa mga patients namo diha katong mga naay emotional problems, anxiety, no? Bira lang yung mga naay violente, no? Kana sila kana mga severe na sila na mga ang uban na ay psychosis, no? Na ay mga kay dugay na nila wala gipatambal, pero dili na siya kanang scary na place. Okay? So, Dadri, good morning kay Leila S. Jukoy. Good morning, Doc. Kay Romelin Tutor Segura. Hello, Doc. Good morning. Watching from Matina, Davao City. God bless. God bless po sa inyo, ma'am. Tapos kay Ma'am Junesia Pangahinog. Asa yung clinic, Doc Cheska, Doc Edward? So, ikaw... ako wala pa ko'y clinic kay naga-training pa man ko. So, STMC, IPBM ko karon. Ako kay na ako sa DXUM, nag-clinic. UM test. So, nanamugunta sa ato ang hapit na kita diri sa atong programa. Salamat kay sa tanan na nagapaminaw. Unta na ay part 2 ani, kidagan pa kayo ng istorya about anang psychiatry sa wala pa ito na-touch ang katong anxiety disorder, anxiety depression. Pero, nautda naman tag time, kunya, padayon na tasunod. Kung kitsa man itong na yung mga pautanan dili na dili related, sorry kayo, wala na ako natubak, pero naman ko tayo guest karon si Dr. Francesca Nunez Cagape, child psychiatrist. Di man po nato masayang atong panahon. Tubago na to last na atong mga topic sa next na lang. Okay, so, sa karon, salamat kayo sa inyong paminaw. Salamat po sa inyong mga feedback, o sa inyong mga shoutouts, sa inyong mga questions. Thank you kay Dr. Francesca Nunez Cagape sa atong engineer Julius Luzon na sa tumbot.
Mao ni si Dr. Kagape, doktor sa kanginan.